and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Uy, hala. Naanay ni doorbell ay. Nagoy! Wapalibak. Sila na ka na, Tintay. Ato dito. Nagmangitan ako. Inang wako ha, pamakak. Uy. Tumanag akong tambag ha. Pamakak yun. Maayo ning halimin. Ayaw silang padayon ni pamakak yun. Hala, sige na, hala, sige. Akong arion. Dayon mo, Paulo, Lucio. Salamat ng Tintay, salamat. Uway siya pa yan, oy. Lingkod una mo kay akong tawgon si Mirasol ug si Riming, ha? Oh, come on, salamat nang salamat. Hoy. Ay. Tintay. Ganong imo man ang gipadayon ang duha? Hoy. Jer, ako ginang padayon noon kay di man ikaw ilang tuyo. Si Mirasol man ug si Riming. Abisan pa. Di ba miingon man ko nimo? Nga di nimo sila pasudlon? Ang imong giingon nako nga dili sila pasudlon kung mangita sila dimo. Pero dili man ikay ilang gipangita. Ang ato mang mga anak. Unya ako ding pugan. Kwanggol man day ka? Atay paon si Kwanggol, ha? Ako Kwanggol, ha? Oh. Angang! Wa man ka maminaw nako. Di ka makamaong musabot sa akong gisulti. Tay. Ngano ko daw kasayo man ninyong naglalisti ha? Ay nay, kanang amahan ni mo ay. Sayo kang gipanuwayan. O sige, panuwayan. Unsa ba na inyong gilalisan, nay, tay? Ay ang gusto niya, dili na ko pasudlon sila si Paulo ug Lucio nga nangita ninyo. Oh, hala. Naadi sila, nay? Ito asilong ay. Bebe, ako arion. Hoy! Mirasol! Asa man ka? Ako na sila abiyabihon, tay. Diyos bida! Sa gininimot, Tintay! Wow, kanino tinisin yung Teresmer. Bangag sa ilong. Kuan kayo ba? Bantang kayo sa hangin o mga talan-aon sa bukid o sa patag. Mao bitaw. Ganahan sa ko din hipaw. Kay naasay dool nga dahan. Onya dool ra sad ang lungsod ug ang merkado. Oh, sakto jo kayong pagkapili niyo ganing pistuhan. Bangag sa ilong. Tungod ni sa kong bana kani adto. Mao man gini ang paborito niyang dapit good. Diba? Abi na mo, kato si Arturo ba? Kuan to taga Purok Bayong yun to. At bang basa Purok kay Mito. Oo, bitaw. Na dool ra din he. Naadapit sa ilang Mauro Pilang. Nahinamdom bitaw ko, ana. Anak man ko mag-agian pa doon sa eskwelahan kani adto. Oh, tinuod na. Pero may magani kang magpauban sa imong papa kani adto. Bangag sa ilong. Nakaila di ka nako sa una? Oh, silingan na masagod ming Arturo sa una. Mabitaw nga, kababata to na ko siya. Unya, kami sa'y pinakasuod nga higala. Bangag sa ilong. Mao ba? Sa ako nang gingon mo, kay bao kusta ng sekreto niya. Tinuod ka, Paulo? O lagi, bangag sa ilong. Kay bao magani ko nga naa kay duha ka dagkong awom sa imong buko-buko. Nya naa sa kay lihi sa imong kilid. Uy, hala. Nahibaw lagi ka. Oh, natural bangag sa ilong. Ganun digod. Ginanta ka nga kahibaw ko tanan, ha? Unya, kahibaw sa ko nga kato si Arturo, sinyalan to siya. Uy. Unsa ko'y sinyalan, good? Doon na to'y sinyal ang iya. Hoy. Bangag sa Hoy, Paulo, muraglahi na ng imo da. Lain na lang, be. Kung tinuoray kang gisultihan sa tanan. Aber, kay baw ka kung diin ako sige sugot sa una? Oh. Ay, bangag sa ilong. Oo kayo, eh. Kahibaw kayo kung bangag sa ilong. Sulti dayon, be. Ha? Ang una ato kay Valentine's Day yun to. Unya, nipalit siya tulog ka buwak nga kolor puwa.
Unya iyang gisuwatan og I love you. You are my everything. Bangag sa ilong. Unya? Unya mao na to. Ha? Nahimuot kay ka to. Imong gidampi ang iyang aping sa imong kahimuot. Ha? Unya dayon gihagad kanya halo-halo. Unya dayon gikalitan kanya gisaping. Ug tagan kayong nananaw ninyo. Unya dayon to gipangutana kaniya kung kamo na ba. Imo siyang gisanong og yes! Bangag no? sa ilong. Uy, kay Bao lagi kastanan. O, ginan bitaw tika, way butang nga wa na ko hibaw Bangag sa ilong. Kalain ni mo, Paulo, uy. Ano nalain naman nung ko ini? Mauwaw naman hinuon ko mangutanan ni mo. Ay lang ko kaawagod. Kwan, malipay hinuon ko nga mangutana ka, kaya ron akong matubag. Bebe, kada ko ng lisod, be. No, sige. Unsam na lisura. Kinsay pangan sa among pinakaunang iro nga among gibuhi sa una? Uy, kasayo. Di mo na lisod. Sulti dayon. Sige, be. Ang una ninyong iro, nga inyong gidapit, at idapit naman ka daw, inyong gipalit ba? Gika ni Budoy. Ika to Budoy. Pizza 11 gitos Oktobre. Ha? Alas 9 buntag. Si Chow Chow ang inyong iro nga labong kay buhok ko niya namatay kay nakakaulog American flag. Pangag sa ilong. Sakto gyapon ka, Paulo. Oh. Ulo, sakto kita na nimong gisulti. Pero, Oh. Say, pero, man, ha? murag dili katuhuan. Uy nga, hasta ng mga butanga gisulti pa ni Arturo nimo. Bangag sa ilong. Natural nga mahibaw ko. Kaya ako man si Arturo. Unsa to? Ikaw si Arturo? Unsa to? Osbara gani, Paulo? Ikaw si Arturo? Kuan, nasayop ko pangag sa ilong. Kay ako man ang gisultihan ni Arturo sa tanan. Pagtarong gani diha, Paulo, be. Ikaw ba makuratan man sa tanim mo nga ikaw si Arturo, uy? Kagwapo sa kumbana sa una, Kuan, kay nganom na kusol. Di ko gwapo, sol. Ayaw lang kalain, ha, Paulo. Sa buhi pa to akong bana, siya gyud ang pinakagwapo para nako. Ang wala gyud ako mauyo ni atong tawhana, abi ni mo unsa? Nabaw kog unsa. Unsa man, be? Daghan og chicks bangag Da sa ka ilong. na. Mayo kay nahibaw ka. Tinuod gyud na. Daghan gyud kay tog chicks. Unya daghan sa tog bisyo, uy. Tinuod namin. Pero sawa pa ba yato siya patya? Nagbasol yun to siya sa tanan niyang nahimo. Ugani, nasa'y gisuwat para nimo. Daraw, na. Ha? Nasi gisuot para nako? Bangag sa ilong. No? Sorry karon pag gininako nahatag nimo, ha. Mao gini iyang panugon. Basaha lang na ang tanan niyang gisulti diya sa suwat. Bangag sa ilong. Salamat. Salamat kayo, Paulo. Nilag na ka, katawa ka. Bangag sa ilong. Ay, sapayan, meron sapayan. Hinomdumi lang yun, Permi, nga kanuna yung gibalik-balik og sulti ni Arturo nako, nga gihigugma yun kaniya. Ikaw na gibugtong babae nga iyang gihigugma. Bangag sa ilong. Salamat kay kaayo, Paulo. Uy, hala. Naaman si Dindo? Sige, di lang siguro kung magdugay. Palihog na lang niya kung basaan ng suwat. Bangag sa ilong. Bida. Wa gyud ko mahimuot ining inyong kalaki. Tay, nga nung masuko man ka tay. Nga, wa man na manghilabot sila sa Paulo og si Lucio. Basta. Di ko gusto nga magsigis lang ani. Unya, kamoy pangitaon. Ikaw ba, Jeriba? Ay. Wa siya ko makasabot ni mo, ay. Ikalit man lang kagkalami diha, ay. Bitaw tay. Wa gyud mi makasabot nimo kun unsa imong bugat nga rason
Nga mo kalit kag kasuko na mo. Di man ko ganahan. Ha? Nga ipaagi ninyong ingon ini. Ikaw magsigig sol-sol sa imong igsuon nga palikayan sa dindo. Unya karon naamoy laing mga lalaki nga gitagad. Unya pa gyud. Di na to bago ni Mirasol ang mga tawag og text ni dindo. Aber, saman. Di mo mauwaw nga mo na inyong gibuhat sa tao? Ha? Naluoy lang yung kay kong dindo. Nalimot mo. Pait kayo og nagian tong tawhanan na to. Saba, Jere, ay. Palabis yung mga gibate, ay. Mabuan rin mong istorya, ay. Ang sari pala, Sabi, di pa na yun. Ikaw, bistis bindagin. Ay, Diyos. Naghuna-huna lang ko, Tintay, ha? Grabe na kayo ang pagpaubos nga gihimo ni Dindo dinhin nato, ha? Ako giniklaroon. Suma! Ha? Napasangilan ba nato siya nga? Siya'y nagpapatay ni Arturo kaniadto, ha? Kaniadto. Kana kong kahasulado, ha? Samara nga ato siyang gipakauwawan. Suod yan nato na tawana. Unya karon, ato lang sayon-sayonon. Manawat man ang mga tao nga wa pagyud mo masuhito. Ikaw. Ako? Ikaw. Nga naman ko tay. Sige, sulti. Lain na. Initago na mo tayo eh. Taas kay kong istorya. Tay, lain na sa nimo tayo. Uy, Ay. sa una, sa pagbisita bayan ng mga tawhana, imo baya sa silang gipadayon. Bisag, wa pa ka masuhito nila. Kaya karon abi kay kami may tuyo, masuko ka. Bitaw, Jerry. Kamu sad. Ay, kinahanglang patas ta, oy. Dili ta magpinig og tao. Og usa pa, kung ang tuyo ni anang mga tawhan na nga mangulitaw sa atong mga anak, ay daraman na nilang riming og Mirasol kung makauyon ba sila ng mga tawhana. Bita. Unya. Nakauyon sa kay mo. Oh, kuyo. Tanawa rin yung katay. Ikaw, tay ba? Mabuti ko. Ay, ay, suko-suko, tay. Ay. Oh, abi ni mo, tay. Mabuta ka manggudahin kag pasangil, bisag wapa ka masuhito. Ayaw gudayon mi, hukmi. Pagkani ka may baw, kung usan niya asa among huna-huna. Tubagal lang ko. Kung nakauyon, basal mo nila. Day ko. Suko na sana. Ay! Kalain tatay, mabugos day ko di may mutugan. Klaro kayo. Nakauyon sad mo. Maunay akong likayan. Hay ni mo tay. Ay. Basta tay, wag ya sa among huna-huna ni Mirasol. Imo ra gyud ang mga huna-huna tay. Ay, na. Di na natulalisan pa, ay, Jerry. Dagko na ng atong mga anak. Og responsable na sila sa ilang kinabuhi. Paminaw mo doon. Unsa man na din. Sugod karong adlaw. Kamong duha. Fire out na mo. Oh, come on. Pero nga naman din, banghag sa ilong. Ayaw na mo pagdaghag pangutana riha. Kuhaa ang inyong mga sinina o ayaw na mo pamalik din eh. Oh, come on. Pero, din. Karoon na dayon! Pamahawa mo! Patay. Kick out kita ni Xiao. Banghag sa ilong. Lagaw na! Tana Xiao. Kuhaon ta to. Katong ato mga sinina, banghag sa ilong. Oh, come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!